Buknoy, kung pangatanong ganing tika, abtig imong itubag ha? Okay, ma'am. Bisaya. Ato ni. Kung bag-o ka palang diri sa akong channel, ayaw kalimti mag-like ug mag-subscribe na. Daghang salamat. Ganing tika, abtig imong itubag ha? Okay, ma'am. 1 plus 1, abtig. O siya kaadlaw, nanuroy si Butchok ug ang iyang lolo. Naon siya ka aba? Nahulog ako lollipop lang. Pasag di na ayaw na napunita kay dirty na siya. Ug pagkaugma, nakita ni Goryo nga nahulog ang lolo ni Butchok sa kanal. Butchok, ang imong lolo nahulog sa kanal. Ayaw na to siya punita ha, kay dirty na to siya. Nung gisugo ko ni mama nung magkuwag lamaw. Ay, dong. Hala, kadako na ba ni mo bata ka? Kadali, rabaya sa panahon, no? Lagi nung, nag-eskwela pa ka. Nung, 4th year high school. Maba. Wala siya may balak ni makwaon. Lamaw lagi nung,